Atensyon sa mga residente sa Cagayan de Oro. Pipila ka mga bahin sa dakbayan ang makasinati og 12 ka oras nga brownout karong umaabot nga Domingo, Setyembre 20. Nagkanayon si Elizabeth Ladaga, Public Affairs in Charge sa National Grid Corporation of the Philippines, nga sugod alas 6 sa buntag sa Domingo, putlo na dayon ang kuryente. Matod ni Ladaga nga ang mga maapektuhang barangay mulakip sa barangay Makasandig, Puntod ug Makabalan. Dugang maapektuhan ang SM City ug Manresa sa Upper Carmen. Dili sab exempted ang pipila ka mga establishmento kay maapektuhan pud kini sa brownout. Kini mao ang HCH Corporation sa Taguluan, Del Monte Philippines sa Barangay Bugo, Cagayan Corn Products ug Nestle Philippines sa Barangay Tablon, Alwana Subdivision sa Barangay Kugman, Limketkay Shopping Mall ug ang Gaisano City Mall sa Dakbayan. Samtang ang mga barangay makasinati og tag-unom ka oras nga brownout mo ang Barangay Puerto, Bugo, Balubal, Agusan, Gusa ug Nazareth. Apil na ang Barangay Kauswagan, Patag, Bulua ug Ipunan sa sidlakang bahin sa Cagayan de Oro. Matod ni Marilyn Chavez, spokesperson sa Cagayan Electric Power and Light Company, Consepalco, nagibahin nila ang tag-unom ka oras sa brownout ngadto sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag ug alas 3:30 sa hapon ngadto na sa alas 6 sa gabii. Ang mga brownout tali sa repair work nga ipahigayon alang sa usa ka damaged transmission line nga makaapekto sa operasyon sa Sipalco ug sa Bukidnon Second Electric Cooperative.